Gipasakahan og kaso sa negosyanteng si Ramon Floresta ang kapin 40 ka mga pulis nga nanguna sa implementasyon sa search warrant sa iyang balay sa makilala Cotabato niadtong Agosto 14, 2025 sa kaadlawon nga gikamatay sa iyang duha ka mga security personnel nga sila Jovito Regidor Roa ug Paul Lacorte Pedroso nga pulos sakop sa Philippine Army base sa ID nga nakuha sa nahitabuan. Ang kasong kriminal ug administratibo gipasaka ni Floresta sa Office of the Ombudsman for Mindanao sa Davao City Miyerkules sa buntag, Setyembre 17 ning tuiga. Sila kasi yung nag-contribute ng force ng nagpadala ng mga mobile doon sa at saka augmentation at saka sa pag-investigate ng ibang intelligence unit. Itong mga ito is kasama sa kuplan. So kaya namin sila sinama dahil sa nakikita din namin talaga yung involvement nila. Kauban nga may file og kaso ni Floresta sa ombudsman ang asawa sa usa sa mga namatay nga gwardiya sa negosyante nga si Regina Pedroso. Hustisya akong gipangayo para sa kumbana. Si Attorney Israelito Turyon ang abogado ni Floresta. Matod ni Turyon nang hinubra ang mga pulis sa pag-implementa sa search warrant. Mga police officers na involved po dito, no? Sa tingin po namin medyo may pagmamalabis po. Wala pong personalan nito, kaya po nag-file kami ng mga kaso. Alam niyo naman si Attorney Turyon, pag mga pulis yan, ina-assess muna talaga namin bago kami mag-file, no? Pero dito po after assessment, parang medyo talaga excessive yung ginawa, kaya we decided to accept the case po. Lakip sa gikasuhan ang direktor sa Cotabato Police Provincial Office nga si Police Colonel Gilberto Balding Tuzon, hepe sa makilala PNP nga si Police Lieutenant Colonel Role Oranza, OIC sa Regional Mobile Force Battalion nga si Argel Ancheta, Lieutenant Colonel RG Celeste, ang First Commander sa 1st Cotabato PMFC, Lieutenant Colonel Ray Salgado, ang First Commander sa 2nd Cotabato PMFC, Lieutenant Colonel Rylan Mamon, ang hepe sa Mlang Police, Police Captain April Rosoria, ang hepe sa Tulunan Police, ug Lieutenant Colonel Dominador Palgan Jr., ang OIC Chief of Police sa Kidapawan City. Apilusab sa reklamo ang ubang miyembro sa Provincial Intelligence Unit ug assault team nga miapil sa operasyon, ingon man ang daghang opisyal ug personay sa kapulisan. Ang kaso nga gisangat batok sa mga pulis mao ang grave misconduct, grave abuse of authority, conduct unbecoming of a police officer, conduct prejudicial to the best interest of service, 2 counts sa violation sa Article 248 sa Revised Penal Code, violation sa Presidential Decree No. 1829 kung obstruction of justice, violation sa Article 128 o 129 sa Revised Penal Code. Kahinumduman nga dihang giimplementa sa hiniusang pwersa sa Cotabato Police Provincial Office ang search warrant sa balay ni Ramon Floresta, kalit na pinusilay ang gwardya ni Floresta ug mga pulis. Subay sa report, kalit gipabutan og pusil sa mga gwardya ni Floresta, ang mga otoridad hinungdan nga mibalo sila ug nagbinayluay hinuon og bala. Gawas sa namatay nga duha ka security personnel ni Floresta, samdan sab ang usa ka pulis ug nakwaan sab og mga armas ang negosyanteng si Floresta niadtong tungura. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.